30 ka mga pulis kuyog ang mga opisyal sa Police Regional Office Region 11 ang misalmot sa Motorcycle Trail Riding Course Batch 2020-04. Ang aktibidad gipangunahan ni PNP 11 Regional Director Police Brigadier General Fillmore Escobal. Gihimo ang opening ceremony sa grandstand sa PNP 11 dito sa grandstand Buhangin sa Dakbayan sa Davao kagahapon, Pebrero 8. Sa iyang mensahe sa mga misalmot, gipaabot ni Police Brigadier General Escobal ang iyang pagdayeg sa nahimong batch sa motorcycle riding course sa ilang pahimulos sa oportunidad nga ilang magamit sa pagpalambo sa ilang kahusay ug abilidad hilabi na sa mga pulis nga anaa ma-assign sa mga lagyo ug bukid nga mga lugar kung asa motorsiklo lang ang pwedeng makasulod. Sumala ni Police Brigadier General Escobal, isip law enforcement organization, ilang mandato nga siguruhon ang kahapsay ug kalinaw sa mga komunidad, isip ilang nagunang responsibilidad nga magbutang og extra efforts nga i-transform ang iyang ginsakupan pinaagi sa paghatag kanila og mga nagkadaiyang level sa skills ug kahibalo sa pag-address sa mga issue ug kabalaka hilabi na sa pagsugod sa mga krimen ug insurhensiya bisan sa mga isolated nga mga barangay sa rehiyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.